Sa unang pagbasa, gihisgutan pagpadayon ang kahimtang sa katawhan sa Israel. Pinaagi ni Propeta Jeremias, gisultihan sila sa Ginoo nga dili na maayo ang inyong samad ng inyong kabahong. Pasabot ang inyong kahimtang nga lisod kaayo, dili na gyud na maayo. Ug unsa may gibalik-balik sa Ginoo? Tungod kay dagko kayo ang inyong mga sala. Lingiyay mong tupad ing na maayo pa ka ng imong kabahong na. Maayo pa ka ng imong kalisod. Kaning atong mga kalisdanan, bunga gid ni sa sala. Nganong naglisod man ta dinhi sa atong parokya ron og kanini ang human o bayad aning atong project, sige man ta tagbaligya og karon slot nya, baligya na sad ta og raffle tickets. Tanawa ha, pilay atong halin gahapon sa slot? 124 ah. So napay 39,876 nga available. Wa man ibutang ide og total slot sold out, pilay halin total ba. Butangi ani ninyo accounting ha, pila na atong halin. Aw, di ay sakto din eh, 124 ra gid ay, 64 ra at ka slot di atong halin gahapon. Nya ang atong ticket, 41 ra ka tickets atong halin. Gisayunan ka ana kadaghan nato dinhi. Unsa man ang salaa? Kanang kana bang tihik ay kang mo donate sa simbahan, unsa man ang salaa? Kadaw, greediness. Di ba? Kadaw. Nya unsa man gyuy hinungdan nga kita mahimong daw og mahimong makasasala? Unsa man gyud? Wa na mo muningog. Kung atong basihan sa atong ebanghelyo, ang kahadlok. Ang kahadlok yun. Mao bitan nang moingon gyud ko, ako ning personal conviction nga usa gyud sa klarong timaan nga ikaw naay yawa, pasabot naay sala, kung mahadlok ka. Mahadlok ba? Tanawa si Jesus, way kahadlok, way sala. Kay wa man say kahadlok. Iyang gipalakaw iyang mga tinun-an, sakay sa sakayan, kuyog silang tanan. Si Jesus nagpabilin ra didto atong iyang gipakan-an sa mga tao didto sa mingaw nga lugar. Nya nisaka siya ngadto sa bungtod, siya ra sang usa hangtod pagkagabi eh. Wa gyud siya kahadlok. Nya kusog ing hangin, kusog ing bawod sa dagat, ang mga tinun-an nangahadlok nang malunod sila. Si Jesus galakaw ra sa tubig. Way kahadlok. Di ba? Nya si Pedro, pagkakita niya nga si Jesus galakaw sa tubig, ingon siya, "Aw, ikaw day na, Lord, palakta sa kus tubig padong nimo siya." Ngari. Lakaw dayo si Pedro. Sus, paglingi-lingi niya, hadlok man siya sugod, unlo dayon. Ana. Nganong dagko kayo ang kawat ron sa tong nasod? Trilyon-trilyon ang kawat. Unya naunlod ng atong ekonomiya. Wa ra ba gini hisguti sa atong presidente pagsuna niya og pila nay unlod nato karon? Nya kun ato dayong i-search di ay ang utang na nato, ako nakita social media, niabot na karon og 19 trillion kapin. Gikan sa mga 12 trillion, 19 trillion, so sa mga 4 ka tuig sa atong presidente karon nga present president, sa iyang 4 ka tuig, 20, di pa maging, oh, sige, 2022 hangtod karon, mga 7 trillion na ang nautang. Unya, why Dagkong kalambuan nga nahitabo sa atong nasod. Ang dako ra gyud kay nahitabo sa atong nasod, ang korupsyon, perti ng dakua, trillions ang korupsyon. Ngano man na? Tungod nas kahadlok. Kinsa may nahadlok? Silang naglingkod karon dili gustong mailisan sa ilang posisyon. Di sila gusto nga naay moilis nila. Gusto silang maglingkod na lang gyud hangtod sa hangtod. Di gani sila gusto nga naay eleksyon. Gaplano na sad sila nga ilang usbon ang atong konstitusyon. Mag-CONAS kuno sila, Constitutional Assembly. Mao nang gipaningkamutan nila nga magkahiusa ang House of Representatives nga sa kanang tawag to lower house ug ang Senate maghiusa kay sila ra man ay magsabot-sabot og mag-CONAS aron nga kana ganing usbon ang konstitusyon. Og usa kunos mga plano matud pa nga wa nay eleksyon. Oh, ana. Hadlok silang ilisan. Og kining ilang kahadlok nga mailisan sa ilang puder, sa ila karong posisyon, ang mga congressmen hadlok ilisan, ang mga senador hadlok mailisan, ang presidente hadlok mailisan, ang mga ngari mga mayor, mga gobernador hadlok mailisan. Unsa may ilang buhaton? Magtigom sila kwarta para ilang idatong sa mga tao aron sila butaran. Usahay pagani napagyoy kabuang ilang ibayad og mga goons aron hulgaon ang mga tao aron di na gyud mobalhi ngadto sa laing tao, ilang hadlokon mga tao. Mao nang inig abot na kuno sa eleksyon, mogamit kuno ng mga buangon nga politicians og tulo ka G. Unsa man ang tulo ka G nila? Gold, guns, and goons. Kwarta, armas, o mga unsa man ang goons, kana mga sundao nila, private armies. Mao na. Gilinga imong tupad, inawa ka mahadlok mailisan. Kamong mga asawa, di mo mahadlok nga mailisan mo kabit? Dili na. Kamong mga bana, di mo mahadlok mailisan mo kabit? Hadlok. Ang bana, oy, ayaw gaging na. Kamong mga parishioners, di mo mahadlok mailisan mo parish priest? Yeah. Nagsige nag-ingon, kanus aba kang balhin diri oy. Kapoy ba nimo sig baligya ng raffle ticket, anang mga slot. Oy, og di patungod ana, mahuman ka ng atong adoration chapel. Oh, di ba? Og di patungod anang atong slot-slot, og kaning atong raffle ticket, malimpyo ka ni atong palibot. No, tanawa ra gyud. Unsa naghag kita nagyong tanan di mahadlok mo palit og slot, di mahadlok mo palit og raffle ticket. O, ang atong slot karon tag 100 pesos. Nya unsa may sukli ni ana? Kauswagan og panalipod nga ihatag ni Santiago og ni Birhen sa Pilar. Gisayunan ka ana, nya 100 pesos ra na ana kay kauswagan, na ana kay panalipod. Huy, sabot mo? 100 pesos lang. Unya, atong raffle ticket, unsa man say title ana, basig nalimot na mo. Na tanawa, unsay title ana? Listen, sunod. Unsa to? Listen, unite, build. Oh, tanawa ha? Listen, paminaw, nya unite, pakighiusa, og build, tukod. 200 pesos, magkahiusa na ta, makatukod na ta. Unsa may atong tukoron karon, pinaagi aning atong raffle ticket, ang atong bell tower, ang atong bag-ong CR, ang kana dihang Walk of Apostles, og kining pag-ilis aning atong lingkuranan. Hutdan ni ninyo palit kaning mga 190,000 ka mga tickets. Di ba kanang Atong tukuron, mahitabo gina. Ang question lang karon, kanang listen, kanang paminaw. Mao na si Pedro, naunlod siya kay wa man siya maminaw ni Kristo. Ang iyang gipaminaw, ang bawod man nga naghaguros og ang hangin. Wa na siya maminaw ni Kristo, naunlod. Kamo sad, paminaw mo sa inyong parish priest. Si San Juan Maria Vianney, didto siya sa Ars, ang mga tao sigig paminaw sa demonyo. Pag-abot niya, sugal, sayaw, premarital sex, ana, disco, ana, inom, unya, wa na'y musimba, hilak gud siya pag primero niyang misa kay ang nanimba, mga upat ra ka buok, mga tiguang pa gyud. Unya sa dihang nagmisa na siya, nagrosaryo sad. Nya busloton kay ang kapilya, gibato pa gyud siya og mga lata nga kamatis. Kay dili gusto ang mga tao nga naay pari didto, ni suway siya lakaw-lakaw, gibato siya lata nga mga utanon o mga kanang kamatis. Unsa na potato. Patat, oh, di na potato di kanang kamatis, unsa man na? Tomato. Sakita ng potato, no? Unsa may iyang gibuhat ni San Juan Maria Vianney? Nagampo siya. Kanang triple A nga akong gisulti, ampo, alagad, antos. Iya gyud nang gibuhat. Magampo siya, hapit di na siya matog sa iyang pagampo. Unya, nialagad siya, mulingkod siya sa kumpisalan og mga abot kunog average og 18 ka oras. Unya alagad, suruyon gid niya ang mga balay niya, magsige siya panghatag og mga pagkaon niya, tukod pa siya orphanage, nakatukod pa siya eskwelahan man tingali to. Paghuman sa napo niya katuig, ang tibuok tao didto sa Ars, atong iyang parokya, nahimong balaan. Nga niabot gid siya 40 katuig, usa ra gyud ka parokya ang iyang gida katurang Ars. Musugot mo moabot ko diri 40 katuig? Sayon na lang mo. 40 katuig siya didto. Na-transform gyud niya, nahimong religious tourist attraction ang Ars hangtod karon. Una nga na-transform. Kay ngano man, naminaw si San Juan Maria Vianney sa Ginoo ug iya sang gipaningkamutan nga ang mga tao makapaminaw Ginoo pinaagi sa iyang alagad ug sa iyang pagantos. Usa sa iyang mga pagantos, mga igsoon, ambot makahimo baka ko ani. Kausa na lang siya mukaon sa usa ka adlaw, unya katung-a kanang usa ra ka boiled potato ang iyang kanon. Sa 40 ka tuig, kausa ra siya mukaon nya boiled potato. Nya kana pag yung mga abot ng Kwaresma, tungaon pa gid na niya, nya inig Holy Week, wa na gid siya kaon. Nya inigdayon pa niyang katog, maglatos pa gid siya sa iyang lawas adtong iyang latigo nga naay puthaw ang tumoy hangtod manugo ang iyang lawas. Ambot kahimo ba kuan? Mao tingin akong buhaton aron mahurot kinig kahalin ang raffle ticket ug ang slot. Ug mao sa nagikinahanglan karon sa atong nasod nga maminaw na untas Ginoo ang atong mga leaders. Hasta sa tang mga tao, maminaw tas Ginoo. Kay kung maminaw tas atong kahadlok, labi na ning ato mga leaders magsigig paminaw sa ilang kahadlok, labi na ng mga senador, maminaw sa ilang kahadlok, kana mga congressmen, maminaw silang kahadlok, ang atong presidente mahadlok sad nga unsa ka mailisan ang iyang grupo, magpadayon gyud tag kaunlod kay magsige man gyud pakasa. Pero magpuyo nas kamatuoran nga kamatuoran man gid na nga mag-eleksyon, nya mao na lang gid nay dawaton unta sa atong mga politicians nga mag-eleksyon, di nindot kayo. Kita sang mga tao, unsa man sa atong buhaton panahon sa eleksyon, likay sad nang pagdawat anang mga suborno, kanang ilang hatag-hatag, kanang kwartan gi itaghatag nila. Di ta ana mo dawat kay ila man ang bawion inig panahon na sa. Paglingkod na. So kanang manghatag, ayaw dawata, ayaw sag butari. Naam sa uban ingon, "Ah, kuprasa lang na." Unyag imo nang kuprason ug makadaog na, mamawi man na. Mamawi gid na. Kupras-kupras ka diha, na maura gyud nagkupras imong naong. Ikagi kuprason ana nya, mas dali biya nila kawaton ang atong kwarta kay sila man dito yung nagkupot, sila ra may mo pirma. Ha, tanawa karon kadang impeachment ni VP Sara. Siya maoy i-impeach nga siya dili man mo'y nagkupot sa kwarta. Labi na ginang confidential funds niya. Mao man aroy pinakasentro, mao naman aroy ilang gihiring. Ah, imagine ha, confidential fund. Kinsa may ga-declare nga ang certain official sa gobyerno tagaag confidential fund? Ang presidente, Congress, sila nga mga legislators. Unsa man ang meaning anang confidential fund? Sekreto nga kwarta. Karon naghearing sila, gadaog pila to? Walo matingali to ka kahon nga naa dito ang tanang lista sa mga liquidation gikan sa Office of the President og sa DepEd pa man to siya secretary. Gikuha nila tanan, unya ila na rong gi bulgar sa public. So ang confidential fund nga ilang gi-declare nga confidential fund, karon ila nang gi-publicize. Kinsa may nag-publicize? Sila rasad nga nag-approve ana. So unsa naman remaining sa confidential fund? Nahimo ng public fund. Giunsa na nila paghunahuna? Confidential gani. Ug unsa may gigamitan sa confidential funds? Basig wa pa mo kibaw. Kibaw mo unsa gigamitan nila ana dinhi sa Pilipinas? Surveillance, to gather information gikan sa mga kontras gobyerno. Kinsa may kontras gobyerno? Mga drug lords. Ikaduha, kana mga insurgency, kana mga NPA. Nya kana mga sindikato, kana mga kontra na nila, kana mga smugglers. Unsa may buhaton anang confidential fund? Mura bag imong paliton ba? Mo bayad kag tao, hayloon nimo siyag kwarta, tagaan nimo siyag dagkong kwarta, nya kaning tawhana membro ni sa NPA, membro ni sa drug lord, membro ni sa syndicate. Nya imo na siyang sekreto og hatag. Nya inighatag nimo ana, mo pirma na siya, ang iyang pirma di sad mao ang pirma, haron di matrace. Unya, ang iya sangan imo sang ilisan, alias. Ngano man, oh, imong i-publicize, masakpan pa lang, putuliog anang tawhana. Ingon ana ang ilang pag-operate. Nya karon ilan nang i-publish pagkadakong tamparo sa ilang kaugalingon. Sila'y nag-ingon nga confidential ni, sila ra say nagbuot karon nga i-publicize ni. Ngano man, kay ilag yung gustong taktakon ang Vice Presidente. Maka-explain ba ang Vice Presidente? Maka-explain pinaagi sa COA kay na-approve naman. Pero ang COA rasad karon mao ra say gatestigos nga posible nga giwaldas kuno kay way klarong liquidation. Ngano may klaro liquidation? Wa man sa ginay klarong liquidation kay confidential man. Pero kay bao mo, pilay confidential fund ni Bongbong Marcos? Magpartner man diay na, 50% confidential fund, 50% intelligence fund. CIF man na siya, Confidential and Intelligence Funds. Ang kang VP Sara kuno 2023, 2024, manting ito, kaduha ra man to siya kadawat nga tuig, o 2022 o 2023, kanang ni total ag 500 million. Ang kang Bongbong Marcos, kung ning gida akong cellphone, di ay AI diri, akong tanaw. So, okay ba, ano, daray. May ning ko ano na to. Oh, di si AI, gikan ni sa Inquirer. Niingon diri pagsulti, "The office of the President under Ferdinand Marcos Jr. is allocated 4.5 billion in confidential and intelligence funds for the fiscal year 2026. This 4.5 billion flat rate has remained consistent under the Marcos administration for four consecutive years, 2023 to 2026. So 2023, 24, 25, 26. So 4.5 times 4, that is 18 billion. Kung usisahon sa ato rong impeachment court, basahon sad na ang tanan dito naa man liquidation kanang 18 billion, purti tingaling daghana dihang questionable ikumparar sa 500 million. No, mas daghan nag questionable kay confidential fund man na. Nya naay liquidation ang presidente karon nga gi-publicize. Wa. Kinsa may gigukod ang liquidation? Ang vice presidente. Dili ka na unfair nga naggukod man ka ta og pagwaldas og kwarta sa confidential fund? Mas dako rin di ang kuan posible nga iwaldas kaysa kanang gamay ra. Nya kana pag yung confidential fund sa vice presidente kuno gikan na sa confidential fund sa presidente, gisharean lang siya ba, mura siya gipaambit ana. Oy, mao na siya resulta tungod nas kahadlok. Maunlod gyud ta sa kahadlok. Unsa may makapawagtang sa kahadlok? Gunit sa kamot ni Hesus, gunit sa kamatuoran, pagpuyo sa kamatuoran. Sama ni San Juan Maria Vianney, ang kamatuoran natong mga magtotoo, magsige tag ampo, magsige tag alagad, magsige tag antos. Unsaon nato pag-alagad sa atong parokya? Palit og raffle ticket kada adlaw og slot kada adlaw. Ay, ilan ang kada adlaw? Kada simana. Labing menos usa ka slot. Unsaon pagpalit og slot? Naa dihas gawas, naa dihay daghang naninda, slot og raffle tickets nya pwede sad sa atong opisina, pwede sad sa atong GCash karon, nga akong GCash, among GCash open kaayo. Lab padamo tanan, pwede sad sa atong mga bank accounts og sa kwarta padala. Sundala ning atong gibutang dinhi. Mga igsuon, kung ato ning buhaton, munindot ang atong palibot, mulambo ta. Matod pa sa unang pagbasa, akong tukuron pag-usab ang Israel kung maminaw na sila nako, inigsulti nako, maminaw dayon sila nako. Mahimo na silang akong katawhan ug ako ilang Dios. Mo na ang atong tubag sa Salmo, unsa man to? Unsa to atong tubag? Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion og mopakita diha sa tibuok niyang himaya. Ang village of Ars nga gilingkuran ni San Juan Maria Vianney gitukod pag-usab sa Ginoo, nahimong balaan na village. Ang Pilipinas sad pwede sa natog ingnon, ang Ginoo magtukod pag-usab sa Pilipinas kanus-a man na basin sa 2028 kung kita mubutar na ta sa tinarong nga pagbutar din ata magpadahaan ng haylo sa kwarta. Mubutar ta sa atong konsensya, musalikway ta ni anang mga corrupt nga mga politicians nga magsigig haylo na tog kwarta aron dili na sila mamalit og botos. Mupuyo na sila sa kamatuoran ug mudawat sa kamatuoran nga naagyoy eleksyon ug ang katawhan gyud maoy mohukom ilisan ba ka o ipadayon ka.